So, ito na naman guys. Kristen na nag-isip oil seal. I don't know guys kung kinahanglan naman siya ilisag oil seal or sobrahan lang sa oil, sa pork oil. So ato sa obserbahan dayon nagplano ko nga ilisa na ginig oil seal. Kaya 1 year nang ko kapit. So ato lang sa tanawon i-check na to, tangon na to, madaan na to. Medyohan ron guys, ako lang sa nintrapu-trapuhan, then mag-inquire ko sa Yamaha nga shop na may Yamaha di nga 3 shop. So mag-inquire ko tag pila ang oil seal o pila ilang labor kay ako lang ning dalon dito. So ana lang siguro na nga vlog karon guys, and update na lang tamo sa sunod nga video kung unsay makapailis pa kog dayon ani. So that's it, bye bye. So palang taon tamo guys ha. Limpyo man siya. Wala man po siya leak diari. So ga-wonder na ko karon kung dapat ba siyang lisan og oil seal. So obserbahan sa gid nako ni. So i-ride sa kani padong og lison. Ato lang sa ni siyang limpyuhan guys kasi matabang pa ni.
So ato sa nalihaan guys. So, hantod diri na lang guys, and wala ta ang sunod nga vlog ani nga video guys nga ato nagdi ma-repair og sakto ang shock niya. So, bye-bye.